kaigsunan tungod sa kapiki sa panahon, dili kay ta makahisgot sa daghang mga butang, pero diay mga kaigsunan sa Carmen, amo usab na ika-founded ninyo na kung gusto mo mag-Bible study, magtuon sa pulong sa Dios, pwede inyo silang imbitahon aron magiyahan ka sa pag-alagad sa Ginoo. Dili relihiyon ang gikinahanglan sa tao. Ano man, ang relihiyon ron nagka-problema sa katilingban, nakadibog sa mga katawhan na malagad sa Diyos, nagkapabahin sa mga katawhan malagad sa Diyos. Tanawa ron, Iglesia ni Cristo, na ay versikulos Biblia, Roma, sa Mateo, no? Sa Galacia, in English, Church of Christ, di nakauban. Ay naunsa man. Iglesia sa Diyos, in English, Church of God, di nakauban. Mga igsoon, kung na may pamilya sa yuta karon, nga matawag nato broken family, labaw pa ka-worse ang pamilya sa Ginoo. Tanawa ko, ang gikanta ni nga simbahan, pila ka metros, lain na pong simbahan, marang gikanta. Pero wala magkausa. Unya, dulumtanan sa Diyos, gikaligugutan sa Diyos, kanang pagkabahin-bahin. Pananglit, si Brad Pater, kung ipa-slice ni Bertin iyang lawas, kung sa ikasulti sa gobyerno sa mga silingan, huwag bagtasa nga tao, iyang slice ang lawas sa usa ka tao. Mga igsoon ng iglesia, lawas ni Kristo. Pero karon makapresita, kaya ang silingan, no? Huwag ka magkalit, nakapundar, magkagisyon, haya, amoy yun na. Pero sa pananaw sa Diyos, dulumtanan, gikaligututan sa Diyos ang pagkabahin-bahin sa iyang katawan. Mubalik ta sa basahon sa mga hari. Gibalik-balik yun makadaghan. Ang sala ni Jeroboam. Ang sala ni Jeroboam. Unsa man ang sala? Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 5 nag-ingot. Sa dapit na pagkapiliyon, iyubang ang iyong Diyos at tumumangadto sa pagsimba o paghalad kaniya. Pero panahon ni Jeroboam, siya layo na kaayo. Matulog Jerusalem, magbuhat na taglaing sentro sa pagsimba sa Diyos, usa sa Bethel, usa sa Dan. Tungod kay ang Diyos bitaw naamanasta ng dapit, gibalik-balik sa Biblia ang sala ni Jeroboam. Ang sala ni Jeroboam. Ang problema na ba mga igsoon, wakain ni matagat sa mga katawhan. Ano man, ang mga maguwali, wa man nila isa-isay ang tinuod. Kung imong basahan ng Mateo 28, Marcos 16, may slabrad kami nagtuman, kay naging ng ginupang lakaw kamos tibok kalibutan, iwali ang ngayong balita. Ang Diyos na pasalit mag-uban. Pero mga igsoon, kining grupuha, ang iglesia sa Carmen, uban sa kaiglesiahanan sa Payolis Ginoo, dili lang may nagtuman sa gisulti sa Mateo 28, Marcos 16, magwali aron daghan ng maluwas, makabaton sa kinabuhi Ginoo, amo pong gituman ang Juan 17 nga nag-ampo ang atong Ginoo, Amahan, ni amang kadako. Ako naaman nimo na usa mata, mausa unta ang mga nag-alaga kanino. Mga igsoon, nakita ba di sa mga magwawali karon? Wala. Isiksikok lang. Kinsay maay mo wali, kinsay maay mo diskarte. Daghang membro. Yang imong sultihan, mag-usap ka ba? Asa man? Sa imo, sa ako. O sa imo ta, ang kansi ko. O sa ako, ang kansi ko ka. Asan ta iya lang ta. Diskarte. Pero mga kaigsuonan, kung makita nato ang plano sa Diyos, buot ang Diyos ang tao maluwas, gisgutan sa Timoteo, o matakaplag sa kaypalos kamaturan, kinahanglan makita nato, pulos sa 1:18, si Kristo ang ulo sa iglesia. Ang iglesia, iyang lawas, Roma 12, ang matag-usa ka magtotoo, bahin sa lawas ni Kristo. Mga igsoon tungod sa kapitis panahon, mahatag ang tulo, kakahulugan, definisyon sa iglesia, aron mapatik ni sa atong pag-alagad, samtang doon na patay kinabuhi, atong susiyon o atong pangitaon. Una, ang kahulugan sa iglesia. Sumala sa diksyonary, assembling or gathering together of the called out ones.
kung kini nga kahulugan ray masayran, ang iyang grupo tinawag sa Dios, iyang grupo tinawag sa Dios, iyang grupo tinawag sa Dios, pwede ta magkabulan. Ikaduha, unang Timoteo 3:15, ang iglesia, panimalay o balay sa Diyos. Ikaw, anak sa Diyos, ako, anak sa Diyos, sila, anak sa Diyos. Igsuon ta, dapat mag-usa ta sa panimalay sa atong amahan. Pero kayang mga igsuon usahay, na may saputon, na ihambugiro, na apoy luoran, para linaw, paglain mo, maglain po mi, mabahin gyapon. Pero ang ikatulong na definisyon kaulugan sa iglesia, lawas ni Kristo, bisag magkainon sa akong lawas, maniwang ako, makita sa akong mata. Pastor, di pwede mulayas akong mata. Mubalhin ko sa lawas ni Brad Rocky, sa lawas ni Pastor Alan, iniwang ng lawasa. No! Balhin ka ni Anang Lawasa, magpabilin ka sa kanang adlaw sa imong kinabuhi. So kung makita nato ang pagkausa nga giampo sa akong Ginoo nga matuman ni Kristo sa iglesia o kini nga iglesia gikapadaya sa matag dapit mong siyudad sa Jerusalem buhat 8:1, the church in Jerusalem, sa Antioquia, the church in Antioch, the church in Corinth, the church in Ephesus. Mga igsoon, kita magkausa sa dili pa mubalik atong Ginoo. Ingon atong igsoon ang iglesia, Efesos 5:23, mahingon nga bana ulo sa asawa, mahingon usab si Kristo ang ulo sa iglesia, o siya ang manluluwas niini. Mga igsoon usaba ka iglesia ang gitukod sa atong Ginoo kang Efeso 4:3 nato sa city, na ipito dito nga magkapaamping nato sa pagkaus. Usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka paglaom, usa ka Diyos, usa ka Espiritu, usa ka lawas, usa ka mahal. Kung makita unta ni sa tanang nag-alagad sa Ginoo, wow, ang Ginoo mubalik dito. Pero karon nagkawatak-watak. Busag ako na pastor na taga Pagkibato, humanamo siya isaysay, siya Brad Salama. Sa akong edad na 64, nasayod ko sa kamatuoran o mahangyo ko sa Ginoo. Ginoo, tining nasalin na akong adlaw, ako nang igahin sa pagbuhat sa imong buluhaton, busa Brad, at tuimi sa Pagkibato na imong schedule dito, September 16, kay daghan niyang kauban dito mga pastor na sila nagtalikod sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Isya, naaman di ay klaro nga pattern sa Biblia kung saon nga mausa ka. Kaya yung atong pag-alabot, wala ibase sa atong pagkasinsiro, pagkamatinudanon, ibase sa paagi sa Diyos. Busang Matthew 7:21-23, dili tanan ang tawag na ako, Ginoo, makasunod sa gingharian sa tayo. Daghan po niya mga nagwali man ni Ginoo, hipo man may milagro Ginoo, pero ngayon Ginoo, pahawa mo, wa ko kailan ninyo. Nga naman, wala magsunod sa prinsipyo sa Biblia o nasayod ta. Ang Biblia tuhaman bahin Old Testament at katawhan sa Diyos. Mga Hudiyo, mitunga si John the Baptist aron magtapos sa pagtulunan sa nang tugon o mag-introduce sa pagtulunan ni Kristo sa bagong tugon. Lingon si Juan, kinahanglan siya magatubo, samtang ako magakakunhod. Mga kaigsunan ko, imong tunan ng Biblia, uhat dos, automatic 3,000 ka mga tao, ikan sa grupo sa mga Diyo, miipon sa grupo sa mga apostolis. Buhat 1:37, tidon ni Juan Bautista, miipon sa grupo ni Kristo, nga ang unang mga tao, unang Korinto 12:28, mao ang mga apostolis, aron mapagkailap, mapadako ang grupo sa atong Ginoo o kini nga pagpangalaga mosangpo sa batong Jerusalem. Kung inyong tunan ang revelasyon, pinadiyan, dito na 12 na banay, representante sa Old Testament, wanay grupo ni John the Baptist, grupo na lang sa 12 apostles na representante sa pagpangalagad sa bagong tubo. So sorry kayo mga teksonan, balik ko na ko, naglaong ko na pinaagi ni kasal ni Brother Marcos Virginia. Dili lang gawas na itong makita. Wow, gapo lang arrangement, ilang decoration nila. Tao sa tanan.
magkingunta salamat nakadungog ko sa plano sa Dios ug apil di ay ko nga tunay kagamitan sa pagtuman sa plano sa Ginoo.